Patay ang usa ka dalaga human madat-ugan sa rock slide sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Samtang duha ka mga babay sa ayungon na samdan. Ang detalye sa report ni Luan Mayrundina. Patay ang 32 anyos nga babay human matagaki og dakong bato sa sitio Luok, Barangay Tabon, Valle Hermoso, Negros Oriental. Dead on arrival sa Rural Health Unit ang babay nga nahiagom og dakong samad sao. Matod sa investigasyon sa Valle Hermoso Municipal Police Station, nagtanaw og TV ang biktima sa ilang sala dihang miigo ang bagyong Tino. Pipila ka minutos lang, nahitabo ang rock slide diin nahagbungan og dakong bato sa o ang biktima. Gidapa siya sa RHU apan gideklarar siya nga dead on arrival. Samtang duha ang nabalita nga samdan sa ayungon Negros Oriental tungod sa bagyong Tino. Matod sa MDRRMO ayungon, usa ka 63 anyos nga babay ang samdan sa o dihang natagakan sa nahugnong kisami sa Gumuntok Elementary School nga gihimong evacuation center. Apan wa damha nahugno ang kisami tungod sa kakusog sa bagyong Tino. Samdan ang laing 70 anyos nga lola dihang nahagbungan og sanga sa kahoy. Usa siya sa miadto sa evacuation center sa Barangay Awaan dihang nahitabo ang insidente. Adia kita karon sa may Taytayan. Samtang nasanapan sa baha ang Taytayan sa Barangay Buena Vista sa Gihulngan City. Muna si Agbridge o. Niawas usab ang sapa sa Barangay Poblasyon Gihulngan tungod sa bagyong Tino. Sa Canlaon City, gibahaan ang usa ka bus terminal. Wala hinoy gikatahong nasamdan sa dakbayan sa Canlaon ug sa Gihulngan City. Uban ni Clans Gabutin, Luan Mayrundina, Balitang Bisdak.